So may adlaw niyo mga bro. So magsugod na tag vlog ninyo ko duhay padong tadi sa Simpak. Ngita tag umo dito. Tara, let's go. Kaon sa tagamay mga bro. Kaya para di tama kuyapan. Rock. Pwede sitong na ito mga bro. Nama bro. Ay bantay advance control mode. Iya gusto na na. Asik ya ba? Ding bro. So karon abot na to sa Simpak. Kita na tag ungo diri guys. So lahos lang tani. So ito tani bro. Ako tagamay mga bro. Ano siya Simpak mga bro. So inana kadako ang yuta sa hagwang lulo. Ano siya bra. So maghunting ta. Muna ta mo maghunting og mga ungo mga bra. Taon sa natong puntod sa tong nga pamilya. Yeah. So mo ni mga bra laki sa tagamay. Kay sunod unya mga bra maadto ta sa tumoy ito ato ta suruyon na tong ungo karon andang sa kandila kaya mudagko sa ta sa tong mga labuans diri sa Simpak. Mga bra ang kaning posporo ni undo ato ping uli. So pangitaon na to mga bra. Excuse me. Pangitaon na to bra asa to sila uncle ug nanay. Yung bro, kalimot yung asa katapita bro. Sige sa pangitaon kung waka kasagos mga puste or nakailanan ba. So tara mga bro. Nakita na dyan nato ang taon atong gipangita. So guman ani kay dagko ta yung dagko na to ato sa pikas sa akong lolo ug lola samtang pay hangin-hangin kay kaaran mga kandila diri palit o pango sa hangin ba? Oh shit, not good. Ito kadali. Nani? So mo na bro, itakutan na to ang kandila. Sa light to heaven ba? Sa na tulo lang bro, I love you. Karon bro, kaya ito na sita sa pikas sa ako ang lolo and lola. Hunting sa tasat nila sa una ta mo hunting ungo dito sa unahan. So mo ni bra kung lolo og lola Isabel Overcity Senior og Gershana Overcity. So maghunting na tayo mga bra. Let's go. Mao ni siya bra. Mao na ilang liguranan sa tunga ba. Mga isda. Everything. Karon wa may isda. Bugbog man. Padayon tag walking o panghunting o ungo aris unahan. So tara, let's go. Ato sa silang chapel day. So mali lang chapel mo na ang Simpak chapel. Yeah, pakita sa tas dagway mga bro para inong sad ba na atuan yung vlog ang isa. So mo na ni guys, mo na mga bro. So lahos ta diri tas tumoy tanaw tag unsay mga ungo diri sa mga klaseng ungo diri mga chapel straight to juga sa daan kung kita tong makari og Simpak straight juga padong dito sa daan ayo jud liko straight na tanaw guys awa mga bra mura manig usam ni dako mo sa balay mga bra. Ungo na itong gihunting diri. Mura mag mansion na ni diri mga bra. So if mo lahos tas tumoy mga bra kay naa sa dito yung statue nga Ginoo ba. So ubos na gyud po tubig. Mura gyud katong first nga lingkuranan bitaw nga nay tubig isda. So mo straight lang juga chapel to nana anto dito sa lingkuranan. Ano yung magtubig ba isda. Mo na diri
Ano yung SIM part. Tanawa. Kasi nga ba yung ungo. Dili. Wala. So mo na yung ikaduha nga lingkuran na SIM part. Fighter kung Jesus Christ ba pa o. Hindi kayo pag-himo ba. So na itanaw sa tadiri dapita. So na ba yung ungo diri. Ungo or mga ghost. Mga kalag. Tanaw na to. Ansan mga siya. Okay, so tanaw na to na ba isda. Wag na po isda. Lumot rin na Mamaw na siya. Fighter kayo. Lumot ba siya? Ano na siya. So padayon ka sa itong pagkanting at sa tasto mo ni Mama Mary. So dala guys, mao na siya nagyanan sa tumoy sa SIM part. Kilid na mga punto dagan gaya na building. Ano mo ay pinakatumoy sa SIM part ang Mama Mary. So mo na siya sa SIM part. Mo na siya sa right o sa left ay mo na sa right. So una taglakaw hunting ungo padung sa right lang tumoy mana ito tong right nyo. Tapi pas itong balay guys. Nasya na po. So pakari pwede juga magsulog, maglakaw diri, maghunting, mag-ungo, mag-jogging, mag-walking. Diha. Kalma na kayong mga punto dito. O ba na yung mga guys. Kani, nag-insam niyo. Mga Chinese niyo. So ana guys, ang uban na ni guys na igabantay nga guard. Nana sila kagtato guys na si Courage. Bra, bra, awa. So mo ni bro, wala man siya ungo diri mga bra. Awa bra. Dako pas mong balay. So naadri mansion ng mga talag diri mga guys, mga ilang mga balay, ilang puntod mga mansion na guys tanan. So wala siya makitaan si rong ungo diri guys mga bra. Makitaan diri bra, makita tayo sa ungo diri bra. So tarayan tayo hunting o ungo mga bra. Nakaw tayo diri mga bra. Ano natin diri tila mga bra. Doon sa may Chinese grabe yan dinigit na naman mansion patay lang na pero mansion iya ba ni diri hunting ba solo kag hunting ari diri to ha tanaw ka dira video unsa man ni unsa to pangalan ato naon sila mga pangalan ng ilang mga mansion. So padayon lang dito sa paghunting ungo or kakita pa tag ungo diri or kita ra si ungo diri guys mga bra. Tanaw ta bra kadako ni kuha na mga bra. Uy ako muram ni Chongsai. Ano ang puntod ni Chongsai Mansion. Pay pangan diri na mga pangan. Guard guys, guard mga bro. Tigtanaw sa mga food dog Chinese dagang kika-construct ipaagyo pa kawana sus napay rooftop. Grabe na ba ning mga puntuda kita siguro ungo dari mga bro. Damn bro. Awa mga bro. Murag simbahan. Usara ka buka ng ako sus pihay sa may mura na may dilimentaryo mentaryo pa ni dire mga bro mentaryo pa ni dire awa
sama ni mansion nawa so makatagalog yun tani bra kay para makita sa taga Manila. Tignan niyo mga bra, nawa mga bra, sus parang simbahan mga bra. Na ang laki ng mga nila mansion na puntod. Mansion na puntod ng minamahal sa buhay nila. Tanawa, tignan nyo ganda. So napakaganda talaga. So unsan lang tayo na itong istorya mga bra para mahuman dyan nga content. So tara. So suspect lang mga Chinese. So maulit siya nasa right side padung maglakaw-lakaw tao. Padung pa siya nahimuan sa kilid ba sus pa wow, grabe kanindot sa mga punto dire mura ka nagkanang simbahan ay mga palay napadre so man niyo tignan nyo guys tignan nyo dito hula para nakita ko sarili ko grabe guys mga bro, grabe kayo mga bro. Ko paning nga balaya mga bro. Nasa ni sila sa unahan ilang kimchu, nasa sunan gotong, nasa larasabal, pero manghunting sa tag-ungo uy isam to si uy napadila guys. So grabe kikidag ko guys. So limbaw jud imong balhibo dre guys mga bra. Ba mga dili sa ungo kundi sa kanindot sa ilang mga balay. Grabe. Tanawa. Patay ra na. Grabe murag. Sus dako pa sa mga balay jud taon. Napay murag opisina Sus murag mormons napa sa mga apelyido Herrera. Sa mga Herrera. So grabe ka amazing nga businessman na ko mga wala nang diri ba kurinti na lang dyan ba or sa pala dira nga ari lang ang puyo grabe ka dako. So maragwa dyan tayo makitaan nga ungo mga bra. So alin tanaw-tanaw sa mga ilang mga puntod sa mga rich siya Lapita padung ta diri gawa sa center sa adilan sa mga agi sa center ari sa right side. Sus pagkanindot pa yan mura dili menteryo guys mga bra, mura dili menteryo mura ko andyan yung sila mga bra mura grabe mura chapel sa panadira so nindot sigayo suruyan dire pero para na ako kung manghunting kag mga ungo mga spirit mga ghost ayaw na lang dire kay di ka mahadlok di man bawat yung balibos kahadlok dire guys kundi kukalyong grabe di man bawat imong balibos mga ungo kundi bawat balibos kanindot mga punto dito sa mga minamahal sa buhay ng mga gotong may biloria grabe mga tato dyan na dyan diri. So tanaw lang ta kay ma-amaze man ta ito lang ta tanaw ma-amazing ta sa hindot kayo tanaw mas grabe hindi na pag-gate yun pay murag unsa ni diri mas murag opisina na ilamisa na unlan sa man ni diri lamisa unlan dekoranan grabe ani mo ni kanindot pa ning mga sa Chinese may siya napay angel gawas
fighter kayo. So tuyok lang dyan ta. Hunting. Oh, magmaon siguro lang kimchu siguro. Dire. Feel na ko magmao dyan eh. So padayon ta. Ya mo niyo Amerikano nga pilot namatay. Amerikano nga pilot. Matay siya, lubong siya sa SIM Park. Dari sa day Chinese Lily Yugo. Grabe guys, so pakita sa tas itong dagway sa tanaw. Kaya mag-init ng istanan ba. Tuyok na sa ta dito sa Pikas siguro ta. Pikas na sa ta. Mukha siya sa Pikas. Muna yung left side. Mukha na siya yung left side sa SIM Park dito sa Tumoy. Hunting ta. Pakinindot siya eh. Grabe. So tanawar ko na. Siya mga na. Wait sa marag. Lagi. Lagi ni. Left side na to. Mga design sa ilang mga grabe. Dasar Sabal. Dasar Sabal Chinese nga concept nga balay sa patay nga dako diba. Medyo kayo makita mga ungo dyan guys, mga bro. Ulingaw dyan kag tanaw-tanaw dyan makuyawan na dyan kag na mo gawas nga ng guard ba, guard sa dira or kanang tigpintal ba kag makuratan sa kaso. Mga guys, bye, thanks a lot for watching.